Subay sa naghinangat kapistahan sa Birhen sa Regla sa Lapu-Lapu City, fluvial procession, manukad gihapon sa Roro Port sa Cordova, matod sa fiesta committee sa dakbayan. Samtang mabulukong mga pasundayag sa matag barangay, ipahigayun atol sa Garbo sa Lapu-Lapu Festival. Ani ang report. Nagtigom kaganihang buntag sa session hall sa Lapu-Lapu City ang tanang mga milangkob sa fiesta committee. Usa sa natuki ang plano nga sa Roro Port sa Cordova gihapon, manukad ang imahin sa Birhen sa Regla atol sa fluvial procession karong Nobyembre 12. Pag tanaw nato ron kaning adlaw hunas man. Yeah, we are thankful sa usa ka shipping company nga ni volunteer nga sila gihapon ang mo padala mo transport sa image. Sa miaging tuig, sa Roro Port sa Cordova usab, gipasakay sa barge ang Birhen sa Regla nga giyayungan sa mga opisyal sa Lapu-Lapu City ug sa lungsod sa Cordova. Hinon matod ni Gary Lau, acting tourism officer sa Lapu-Lapu City, nga pormal gihapon silang mupadaog suwat niini ngadto sa mga opisyal sa Cordova. Samtang sa natad sa turismo, usa sa highlight sa fiesta sa Lapu-Lapu karong tuiga, mo ang Garbo sa Lapu-Lapu Festival karong Nobyembre 17. Dinhi magtigi ang 30 ka mga barangay sa Lapu-Lapu City sa gipasigarbo nilang festival sa street dancing ug ritual showdown. Hinon matod sa acting tourism officer nga sa 30 ka mga barangay sa dakbayan, 20 pa lang niini ang nakamugna na og ilang kaugalingong festival. Kung wa gyud mo, no rush, kung di mo maka-join, no rush. We can have it next year. What's important is naana mo yung own identity for the inyong festival nga inyo nang naon. Samtang may fashion show usab nga ipahigayon hulip sa Miss Ambassadress. Kini aron ibida ang nagkalain-laing produkto sa matag barangay. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.